Hello guys, good morning. Here tayo sa Mulavi, Mabanag Spring. So, nindot diri kay na ay swimming pool. Swimming pool. Swimming pool ba yan? So, malumos kita diri kay di man ta kabalo maglangoy mga te. Pero na may pangbata. So, pwede ta diri sa pangbata. Ayan, nindot diri guys. Here lang ito sa Mulavi, Zamboanga del Sur. Zamboanga del Sur dito, no? Zamboanga del Sur. Ang akong mga kauban here. Ayan guys. Ako dadana Mr. D. So naami isda, sugbahon. Si Janice o si Seiji, si Jinjen. Tinawa kay sa tubig. Uy. Pero I'm sure na kinabugnawan kaayo niya. Kisay mga taga Mulavi diha, shout out sa inyong tanan. Mulavi, Zamboanga. So, di ata diri grabe ka tinaw. Tinaw kaayo guys. Sobra katinaw, sobra kalamig, malamig na malamig dito. Hala, ginoo ko. Ayan, kita ninyo. Wow, diba? Kinanindutan. Here guys, nakabot si Mig Mulavi, Zamboanga. Enjoy tadiring kapita kay it's another content na pod nga nindot, di ba? Tanawan ninyo ha unsa ka tinaw ang tubig diri. Tabi apo kay narabay kuan ang talisay. Ayan ang tubig. Tanawa kung unsa ka tinaw ang tubig. So abot pa na siya dito na area. So diri na pudta banda. Oh, look at me. Here guys. Oh. Diba? Diri ta magtampisaw. Grabe kaluag man diri oh. Napa dito unahan oh. Oh, diba? Nindot kayo diri guys. Oh my god. Char. Sobra ka nindot. So, asa man ta karon? Dirita. Ang sugbahon, dalhon na nato dito ang sugbahon. Diara. Ha? Walay signal. Dagan ang aligo po dito na area. Arang ninduta diri oh, bugnaw jud kayo. Asa man ta maligo ti dana? Pwede po dadto? Uy, ginukulaw man siguro ni diri. Diha? Diri ta matigok dani giahat, diri ta mamatay dani. Grabe ka laom. Kita kay di man ta kabalo mo lang oy. Ayan ay pangambisyon bayot. Kay diri ka ra jud mayataps. Di ba? Laom dyan. Ay pag lukso diha kay di ka gid ma. So naay kuan unsa na siya diha ambak-ambak, pwede ra ta mo ambak-ambak diha. Slide ay na siya, sliding door. Oh. Di ata karon sa Mabanag Spring Resort. Grabe ka bugnaw daw diri. Maunang. Oh, look at the paligid, the surrounding. Nindot siya. Super tinaw, super clear ang tubig. Diba? Kita ninyo? Wow! Shout out sa mga taga Mulavi diha. Di ako diri sa inyong dapit nga mga nindot. Nga maanindot nga dapit. Look at the surrounding. Oh, diba? More and more cottages here. Charot. More and more cottages. Lifeguard. So, the tubig is very clear.
Very clear. Grabe, no? Tapos to apa dito, oh. Pwede ta magsakay-sakay sa barko. Charot, barko. Ayan, iikot-ikot natin dito banda, dito na area para makita ninyo ang buong Mabanag Resort. So, grabe ka clear na clear kayang tubig. O, di ba? Na mga isda-isda nga gagmay, oh. Tabi apo. Tabi apo. Ang entrance diri murag 50 ba to? Wa ko kabantay sa entrance. So diri pod na area na po diri mag libot-libuto na to ang kuan, ang buong Mabanag Spring. So naa pod ilang cottage diri, oh, ni mga madam. So diri na punta na area. Dagan cottage dinhi maunang di mo kinahanglan nga magyaka lang sa kuan. Oh, napay hotel-hotel nila, oh. Pwede siguro mo magstay diha. Diba? Grabe ka kuan, oh. Tinaw jud kaayo. I'm sure jud na bugnaw kaayo jud ni siya. So diri pod na mga cottage. Diba? Look the beautiful of Mabanag Spring. Oh, diba? Napoy slide diri ang banda. Grabe ka tinaw ang tubig, guys. Apa isda, oh? Ay, dahon sa mantuan, nagputi. May isda. Uy, kuya, may halas dali. Uy, isda, guys, oh. Tingnan ninyo ang isda, ha? Nindot nga isda kay ni kulor-kulor. Katong nagputi, unsa man tong nagputi. Ito pa, oh. Hala, ginuko na pa di ay, oh. Ito pa isda. Naglangoy-langid siya. Ito pa, oh. Wow. Nindot, diba? So, ato na punta dito. Dito dapita. Ang bibi naligo, walay tugnaw. Walay tugnaw. Grabe ka tugnaw diri gyud. Promise. So diri na pod na area na pod slide. Sliding door. Sliding door. Di ba? Wala sila tugnawa, oh. Wala pa mi nagkaligo kay I'm sure na bugnaw jud kaayo. So nakita ninyo ang Mabanag Spring. Naapaluag pa siya dito, napa dito, guys, dito banda area. So iikot-ikot. Ikot-ikot tayo. Pwede ba tayo dito mag-ikot-ikot? So diri na pod ta na area. Asa mo? Laban mo? Tingnan ni siya ka nindot. Di ba kata dari mga hagsa dani bayot? Ay, Diyos ko. Dahan-dahan, day. Baka mabirginan ka diri, day. Simbak ko. Na mga kahoy. Kuyawan ta dani no unyag na ay halas nga mahulog lag kalit sa atong kuan. Ala 200 ang kuan ani, oh. 200 ang kuan cottage. May nakabutang 200. Number 9, 200. So ito ay 200. Diba? So kana kay nindot-nindot man siya, ambot og pila ba na. So diri na punta area. May mga kiki dito, oh. Mga kiki. Mga kiki nga kuko. Luag pa siya kay to pa dito, oh. Pwede pa dito magsakay-sakay sa pambot. Pambot. So nindot siya. Ang diri na po na area.
Mura pug kog tag-iya dani no. Video 200 jud ay siya. 200 na 200 gapon. Kana siya 200. So diri na pud ta. Diba? Tinaw. Malinis na malinis ang tubig. Very, very clear. The water. Waterfall. Kay naanapoy kuan. Video kinay dani yan no. O saba na po ni unya. O nagdi na ta maka-video dani tarong hala unsa man ni lumbakay. Pwede ta musaka diha hagdan-hagdan. Dahil lukso dahil abot sa unahan. Nanay sounds guys. So dirita banda. Nanay sounds, nanay nagpa-sounds. Dire na area. Oh, di ba? Akyat tayo dyan mamaya. Parang nindot diha. Diri na punta banda. Sobra kanindot diri. Grabe. Ayan o na mga isda. Pero dani, I'm sure laom na kaayo. Hindi na tayo mangarap na maglangoy-langoy tayo dito kasi hindi tayo marunong maglangoy dito na area. Hanggang sa pangbata lang tayo mga te. So dito naman, ano naman ang nandito? Tingnan natin kung ano ang nandito guys. Hala baka lamunin tayo ng ano dito. Diba? Ayan nakita ninyo. Ayan, nakakatakot naman dito. Ayan, may tulay-tulay. Akyat tayo dyan mamaya. Gusto ko maka-experience dyan na magtawid-tawid tayo. Tapos doon, area. Guys, maghiwa-hiwa ta sa atong panakot sa Kinilaw. So, di atay kamatis. Unya, naapod tay pipino. And also, da sibuyas bombay. Maskin tuod og mahal karon ang sibuyas bombay, naka-afford gyapon di pagpalit. Charot. Sila ra ang nagpalit dani ha, dili ako. So, di apa, luy-a, kumplito ang atong panakot. Ay na pangandoy dito kay laom ka ito dito na ngayon na di ba? Ito na sa hanging bridge. Kita mga dili ka balog langoy dani na ta sa mabaw. Di na ta mangandoy dito pambata. Oo, sa pambata. Kay og malumos ta dito na dili na kita mga tigok na rin laom na kuan. Dili ra gyapon dito. Latay-latay lagi ta dito nya oh, dato na hagdan-hagdan, dito na latay-latay sa kuan. Okay na may latayanan. Pero kuyaw siguro no. Haw-haw. Yung dagat. Kuyawan magay ko na to basig sigupon ko ba. Dito naikuan ana mga kuan sa tubig. Asan po? Diri na nato ang atong mga panakot sa Kinilaw. Para makanuak na. Si CJ ang nagkuan, sugba. Sila ang nagkikay sa Kinilaw, dagto. O sinistor. Ang say igsoon sa, ang say pangan sa igsoon ni CJ? Christian. Christian Sally. So nindot diri guys, kay bugnaw kaayo. Nindot kay bro ba mag-refresh. Pwede sad mo magbot-bot dagto, boting-boting. Tag 200 dyan. Naa?
Oh, 700 na may ay to 7 na may bijukihan. di ba ang katong sakay-sakay? Ay, boteng dai. Oh, pila? 200? 200. 200 daw ang buting-buting. Boteng. Diba? Nindot man day diri sa inyong lugar, taga Mulabi. Shout out mga taga Mulabi diha, nindot day dinhi. Oh, na ay presko nga kuan diri, kaliguanan. Unsa ni nalimot ko, Mabanag? Mabanag? Oh, Mabanag Spring Resort. Ayan guys, nakita ninyo kung gaano kaganda dito sa resorts na ito dito sa Mulabi, Zamboanga. Thank you so much to all of you guys for the support my Facebook page. Thank you so much.